ang katong gibuhat nato nga punduhanan sa tubig dito, inig magbaha. Dirito siya mo kanaog. Pag maghunob na, diri pababa. Ang atong plano, nagikan dito sa taas, makabuhat ang og punduhan sa tubig na magdagay diri nga bago mag-abot ani nga busay nga patay, tinaw na ang tubig nga magawas. So magamit na nato dire. Sa sunod nato nga project, ang kini diri nga side mao na pud niya tong palimpyuhan. Tatanggal tani mga patay, mga basura, mga patay nga dahon. Ato nang palimpyuhan tanan kay para ang tubig nga na ay naa diri sa ilalom. Kaysa una mga gagmay pa mi kini kusog ang tubig ani diri. Pero karon wala na. So na tubig oh. So na tubig gamay pero hugaw. So hugaw na. Tungod din sa walay nagatiman o napasagdan na lang. So kung magsigi na lang tao kuan, magsigi ta og kanang kuha og dawat sa kinaiyahan kung sa ihatag sa tua. Tapos dili ta kabalong magatiman. Mao na ni ang resulta nga ang tubig sa una limpyo kayo karon wala na, hugaw na. Mao na nabilin. So dili na nato siya mapuslan. Pero kung ato lang ang tanggi atiman sukad sa una hangtod karon, dili unta ni mamatay nga tubig. So bisan dili kita makabenepisyo ani nga atong gipaningkamutan karon, ang importante ang mga kahoy nga atong gitanom, ang mga langgam nga atong gibuhian ug ang mga native nga hayop nga ato ang gipangbuhian ani nga lugar, makabenepisyo sila. Ug ang mga tawo nga mas labaw nga nanginahanglan naa sila makuha limpyong tubig. Sa karon yung ani pa lang ni, pero sa hinay-hinay natong paningkamot mobalik gyapon tong dati nga tubig nga limpyo ug mainom para sa mga tawo.